O maayong hapon sa tanan mga igsuonan ko sa diha kang Kristo ug sa mga kahigalaan ko. Ah, naputay kantahon karon. Ako dahil si Maron Apare wa naman mo makalimot sa ako no kay namon ko YouTube channel nga Marijon Apare YouTube channel. O ani ata karon mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo ug mga kahigalaan na napukoy kantahon sa inyo. Ang title aning akong kanta ayaw pagduha-duha. Oh, kanta ni siya ni Kuan ni Sadrak Abednego. Bana? Oh. Ang title ani mga kaigsunan nganong ayaw pagduha-duha tungod kay nakasugod ka na sa pagpangalaga diha sa Ginoo, ayaw na pagduha-duha, durodritso na, focus na, tutok na diha sa Ginoo mga igsuon. Kay nasayod ta kining dagan sa lumba nga atong giapilan karon nga mo ang pagsunod sa pulong sa Dios. Lumba gihapon ni siya ug ang ganti diani mao ang kinabuhing dayon nga walay katapusan. So bisan mo abot man nato ang mga dagkong kasakitan, mga problema, mga dagkong pagsulay nga buot natang mubiya sa pagpangalagad, ayaw buhata mga igsuon. Tambag lang na nako sa inyo. Subayo nato ug tumano nato ang pulong nga gikinabuhi na usab ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto 12:10 nga moabot na di ang dagko kas tanang mga kalisdanan, mga problema nga mga pagpanglutos, iyan ang baliktaron malipay hinuon siya. Kay nag-ingon diha sa ikaduhang Korinto 12:10 nga busa tungod kang Kristo igakalipay ko ang mga dagkong kalisdanan, dagkong kasakitan, mga pagbugal-bugal ug mga pagpanglutos, kaysa diha nga magamahuyang ako, magamalig-on naman hinuon ako na ana day ang paagi mga igsuon nga pag moabot na ang kalugmok sa imong kinabuhi taliwala sa dagkong problema, mga pagsulay, mga pagpanglutos, pagbugal-bugal, ayaw pag-atras, ayaw pagtalikod sa Ginoo, padayon unya iga kalipay hinuon. Kay nasayod ko nga kining pagtest sa Ginoo sa ato or pagsubok naani siya katapusan ug pag humana ni ini reward na ang ihatag sa Ginoo sa imo. Maaring spiritual, physical ug financial magkuyog na sa imuha mga igsuon mao nga padayon ta. Labaw sa tanan sa unang Korinto 15:58 ang atong pagpangabudlay diha sa Ginoo dili gyud na magkawang, naa gyud na siya ganti. Unsa man ang ganti? Ang lawas nga dili madunot ug ang pulihan taglawas nga dili madunot mga igsuon og kinabuhing walay katapusan adto na ta ibutang sa balay sa Dios dito sa langit nga mo ang New Jerusalem. Og nang hinaot ko nga ang usa nga makabati dinhi mahimaw-mawan sila nga magbag-o sila sa ilang kinabuhi. Kay kung dili ta magbag-o, adunay impierno mga igsuon. Base sa Pinadayag 21:8 alang sa mga talawan, sa dili mga matinuohon, sa mga bakakon ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios, ang ilang bahin may bahin na mga igsuon. Mao ang paghiadto sa linaw ug nagasilaob nga kalayo ug asupre nga maong ikaduhang kamatayon o ikaduhang kamatayon day ang tawag basta maimpierno na ka. So magbag-o na tang tanan mga igsuon. O karon ato nang sugdan ang atong kanta nga mao ang ayaw pagduha-duha, ang kanta ni Sadrak Abednego. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kun unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Hesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bugto niya agakon ug sabnayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon, si Hesus lang sampita kay siya dool pa. Siya matinagdanon o maluloy-on, dili kanya biyan ug talikdan.
subaya lang, padayon lang, ang daganan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sama sa alindahaw. Unya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Yaw kabalaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong pahariun. Subaya lang, padayon lang, ang daganan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Kay ugma imo nasab ang panahon. Salamat mga igsoon.